Okay, maayong mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Sa na po tamang higala, din nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman mo mahigala? Wala ba mo ipalta sa pagsimba matag Domingo? Matag Domingo sa misa de Gallo, kuan na biya ganina. Ikaunom na, no? Ikaunom na ka adlaw, no? Ikalima man gahapon, ikaunom na ganiha, no? Saman, pangapuya. Bayno kami mga pare, mga higala, medyo kapoy-kapoy na biya gyud kay usahay namin daha mga schedule pod kanang sa adlaw, pero ang tiraing mahimo, no? Kana gitawag nato og padayon na gyud sa atong pagpangalagad. So nya kanang di lang kita magkapabaya sa lawas. Ako siguruhon gid ako nga kada kaon nako do nagiutan. No, kay kining utan mahigala mo ni makapalig-on. Mo ni siya makapataas atong resistensya, no? Utan gyud unya inom-inom sa taginagmay gatas ana. Ginagmay lang, igo-igo ba lang, no? Aron po nga medyo ba ligon-ligon po atong mga bukog-bukog, ginagmay, ug daghan pang mga maayo o prutas, ana, no? Likayan lang nato kaya ng karne gyud kaya kining karne usas makapaluyas itong lawas, labi na ining panahon nga medyo kuan ka ita, kana bitaw kanang hectic ay atong schedule, no? Ana, no? So, nahala, may mudto na karatong tanan, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay panglawas. Pero ari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon bisag walay nangutana, no, matod pa ni Brad Jones Manaban ng ato usab nga kauban sa buhat, no? Ang ato usab nga kauban sa buhat nga si Jones Manaban, matod pa niya atong oras bisag way nangutana. Ako atong Santos bisag way nangutana. Bueno, ang ato ang Saint of the Day karon mao si San Pedro Canisius. Natawo siya na atong 1565. Kung sa James Bond movie na ay espiya, maupod ni si kining Saint Peter Canisius. Mo ni siya ang agent, secret agent sa simbahan, no? Mo ni siya spy sa simbahan. Kay panahon magud ni sa kinibitaw Reformation, no? Reformation nga katabitaw daghan kaayo ang mga obispo nga medyo pod ni sagup sa pagtulunan nila ni Martin Luther, John Calvin ug daghan pang uban, no? So muna nga si Pope Francis sa Europe, of course, iya pong gipapanid-an iya pong gipapanid-an ang mga obispo kung unsa po ilaha nga kanang gitawag nato og stand sa mga reformation ni Martin Luther, ingon yan, ano? Of course, nakatabang og dako, no? Kaya masayaran pod ni Pope Damaso na itong higayuna, tunon sa naidagan usab sa pagtuo, labi na gyud sa mga kaobispohan. No? So, si Saint Peter Canisius mao ang secret agent sa simbahan. No? Padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatonon, ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Balitang Simbahan ng Higala Archdiocese of Manila, gi-encourage or gidasig ang mga manimbahay labi na gyud sa simbang gabi nga magsulob gyud og face mask. Mao kini ang gipakanaw usab nga pangawagan ni Cardinal Jose Adwin Cula panahon sa iyang misa ni atong unang adlaw sa kini misa de Gallo dito sa Quiapo, dito sa Manila, no? Subay usab kini sa pangawhagan sa Department of Health nga tungod lagi ni ining ubay-ubay gyud nga mga kanabitang pneumonia-like sickness, no? Pneumonia-like sickness, ano. Unya balita gikan sa Batikan, ang eksena sa nativity, no? Ang nativity scene nagtudlo kanato sa yano nga kinabuhi apan kini yano apan malinawon nga kinabuhi, malipayon, no? Simple apan malipayon nga kinabuhi, mao kini ang gitudlo usab kanato ni Pope Francis atol sa iyang audience natong nakalabay nga adlaw dito sa Vatican. Mao kadto mga gala mga balitang simbahan ining kamuntuhon ug ari kita sa ato nga
pagtulunan, no? Alang sa doon natin mga pangutana din may gala, no? Doon na mag-kuan ani ba kanang gitawag na to og kanang interesadong masayon. Unsa man joy, pader unsa man gyoy diferensya sa divorce ug sa annulment of marriage. Yan, no? Aboy, no, ang divorce sa pagsugod gyud right from the very start valid gyud ang kaminyoon. Pero sa nagkadugay na doon na ni tumaw na ang mga problema, mga incapacitation ug daghan pang uban muna nga nakuan na nadeklara nga naputol na ang ilahang kaminyoon, natangtang na ang marriage bond, no, nga nagitawag na to gibulag na gud sila. Whereas kining annulment of marriage right from the start wala gyud kasal nga nahitabo, no? Panalitan mga menor de edad nga menor de edad nga gikasal dili man na pwede. At least 18 years old pataas, yung patang ikasal og 16 years old. Pwede na siyang maanal. Nga naman, tungod kita, from the very start, doon na may problema. Invalid man ang ilahang kasal. No? So, daghan kay mga grounds nga pwede na itong maanal. Pero sa sinugdanan palang daan, nato tanawon. Kanang nato depitiri sa kanang divorce, pwede naman na ang ilahang kasal valid man gyud, pero kining annulment of marriage right from the very start there was no marriage. Okay, klaro. Hala, no, padayon kita sa laing pangutana pader. Igo ra ba nga magpamunyag na ta og maluwas na ta? Tubag nga na dili oy. Ang maghatag kanato og katungod ang bunyag mo'y maghatag kanato og katungod nga makasulod kita sa gingharian sa langit, no? Entitled ba? Maghatag kini kanato og mag-entitle kini kanato nga makasulod kita sa langit, pero magdepende pag gyud gihapon nato kung musulod ba ta o dili, no? Kaya ang pagpasulod sa gingharian sa langit mao man ang pagsunod sa kaubuton ni Kristo, mga pagtulunan. So muna nga kung moingon ka nga gusto kang makasulod sa langit, pwede, pero ang problema, no, interesado ba ka, no? Kaya sa Marcos kapitulo 1 versikulo 16 kapitulo 16 versikulo 16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Unya sa Buhat kapitulo 2 versikulo 38, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag. Sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 3 versikulo 23, walo lamang katao ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag. Nga karon nagluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghuga sa buling sa inyong lawas, kundi dili pinaagi sa saad nga gihimo kaniadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Sa ato pa, ang bunyag dili na automatic maluwas ka, no? Naghatag na kanimo kanang gitawag nato katungod nga makasulod ka sa langit, pero dili yun automatic na siya. Okay, so importante ba yun ang bunyag? Ang tubag saan at mabasa sa Santiago kapitulo 2 versikulo 14 ang 16, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala gayoy maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyahang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon? Panalanginan kaunta sa Dios. Pag sinina kamo og kaon ug maayo, kay kun dili ninyo sila tagaan sa ilang kinahanglan, inguni ini ang pagtuo. Patay inguni ini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. No? Sa ato pa, dili gyud ingon nga kanang automatic, no, ang kaluwasan. Although sa ako na ginaingon entitled na ka nga maluwas, pero ingon nga automatic dili. Kinahanglan pag yung mga maayong buhat. Pader pwede ba ang manudlo ta sa public schools? O pwede. Pero kinahanglan nga musubay mo sa Article 14, Section 3 sa kining Philippine Constitution. At the options expressed in writing by the parents or guardian, religion shall be allowed to be taught to their children
or wards in public elementary and high schools within the regular class hours by instructors designated or approved by the religious authorities of the religion to which the children or wards belong without additional cost for the government. Sa ito pa, pwede ratang manudlo dito sa kuan, no? At regular class hours. Pero kinahanglan nga mong mananghid gyud ka sa kining gitawag og mga guardians or parents, no? Mo write in writing ka sa parents or guardians that religion should be allowed to be taught. Pero kung katoliko ka nga kuan, katoliko ka nga katikist, katoliko ra pa imong tuduan. Ganyan no? Okay, laing pangutana na ay nganong misugot ang Dios nga tintalon ta sa panulay. Ito, no? Nganong musugot dili lang unta ta pagpatintentalo. Whether we matud pa to remind us of our human weakness. Sa ato pa, tanawon pos Ginoo og ligo na ba nang ato ang pagtuo din ha. No? Kaysa ikaduhang sulat ni San Pablo, Kapitulo 12, versikulo 9, apan ang iyang tubag mao, igo kanimo ang grasya kay mosamot kaligo ng akong gahom kung luya ka. Kung luya ang tao. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang akong mga kahuyang aron maangkod ko ang gahom ni Kristo. Aron maangkod ko ang kaluwasan, ang kaluoy ni Kristo. Ano? Sa ato pa kanang dili gyud kita makaingon nga dili kita tentalon sa yawa. May paruhang yung matintalon ta pero dili ta ngay mabalaka kung dako kay kita pagsalig sa Dios. Ano? So, kini mong tentasyon manghigala, ang sa ang yawa pugod, nakabalo magod ni sila kung siya atong temptation, anak po tani na igon. So, muna, ang akutob sa mahimo, ampo lang kita ha. Na sana, Merry Christmas na lang ka naton tanan, o maayong mudto, Pilipinas.